Nalalaingak, siguro. Naragragsakak, itatan. Ay, opo! Kastoy ti pamilya mi, Isabella. Ibilang da amay sa akada kami. Well, ang karaoke, ang salsala. Kitaem, para ka amin dagitoy. Agyaman na. Mabisin ako. Mga tayon. Naluto ti paborito ka makan. Anya reta? Dinadaraan. Ew, saan kami amang mga tidara? Why are you with her? She's more fun than I thought. Come with me. Nasapol ka nga makakita nila. Okay. Ada ko barko no umakaraka ka doon? Umakaraka ka doon? Haan ya? Saan? Mapana ki Jai. Ano brami Jai? Apay? Haan man? Umikalaka di. Aga-adala ko man. Saan? Adbang ka. Saan ka kapilang ito Amerika? Mapana siya? Agtayabo ko. Dito ti maudi ti pandagkitatan. Adalaing ti maysa pober apadawit. Anya? Di ka araramid ti dakis. Lagal kipem, katolik ka. Amom ti mayat kimadi. Apay. Apay siyak. Masapog ko asarakan isuna. Tsaka mo ti armidek. Uraan niya ti ubraek. Isuna lata ti adatoy panunod ko. Apay na ibes mo amin ti kwarta. Apay asaan nga at Prince ni Alice? No urayan niya mapasama. Masapo ak itaik isuna. Masapo mo at tulungin ka. Alawin nga rod. Kain ko. Sabsabali suna. Saan kang danag? Kain ko nabayagan. Ito mga nun, mabisin ako. Adan sa karne aso. Ana? Sana ka kanina, pangasim. What did I tell you? You didn't listen. Ay, okay ka? Wen, okay ah. Kaya ko manen. Pagtit ka, kay mga matayin. Sorry, sa balay ti pampananutek. Inakod. Nagtagdag yung inip ko, anay dumpar ka. Anya?
Nag-Facebook ka Kim ka, sagbay Maya. What are you doing here? Kitak lang na yung Bagisuna. Kaya Isuna, can you please put up the indigenous? Kayam ko, Isuna. Isabella, kita na! Awanan ni Eduardo! Nagpa-enlist Isuna iti military. Kaputa, awan sa sabihin na tibiyag na. Masapo ko, isa deng Isuna. Katintag marunan! Hoy, sa magkasapulan ni Suna. Masapo ko, Timpan. Agbati ka kita. Sit! Good boy! Ingkan! Agura ka! Napudod unay! Alektik pa iyong ko. Excuse me, sir. I believe you're gonna miss your flight if you don't hurry. Sir, your flight. Saan mapan? Excuse me. I said I'm not going. I'm sorry, but you have to go. Agura ka! Sumatin ka! Do you call Donna? He'll take care of himself. Di ka dandanag. Nagtagtaginip ko nga mayat to amin-amin. Ni Carl ti makaammo amin-amin. Jack mamati Ed, sumre ka ti military? Pagkawanan nak nang. Tana amuam si bibiyag pa ni Isabella. No offense. So, da kaya tuwa manen? Yes, they are! Kahit na makasalita kanya. Lariga kanya na ang makita na ken Eduardo nga agkadwa. Saan ko pabasulan ni Suna? Amok nga ada ibagam kanyak. Niyem ka ko nga umanaak. Agsao. Thank you ta insalakan mo, Isabel. Siya kinaramid para king ka. Ano la Jacob? Di kag salita para kinyana. Aramidam latan, Edward. Ada may sa tibaga. No kaya. Just say it. Say it out loud. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be. No. I'll try. Ang bakit kita? Ang bakit kita? Tita! Kita! Ang bakit kita? Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my God. Nag-Facebook ka Kim ka, sakbay nga imaya. You're looking at her boob. Mabalin mo. Ala, ektik! Kuyong ko! Bayong. Ayaw! Fill up my cup. Mazel tov. Look at her dance. Just take it up. Let's pimp the town. We'll shut it down. Marry me, Isabel.